gamiton ang tibuok natong kusog diha sa patay ka sa tungkuhi nga Dios atong pag-aawit doon magaduol. Maghaduol kami galing mo ang mahal uban sa pagpaubos sa among kaugalingon. Maghaduol kami galing mo ang mahal uban sa pagpataas sa among mga bagay. Magasinggit, mag-aawit sa pagmayam, magadagig, magalukso, magasayaw. Pangalan mo ay gabayaw. Magasinggit, mag-aawit sa pagmayam, magadagig, magalukso, magasayaw. Pangalan mo ay gabayaw. Jesus, pagadaygon ka, pagadaygon ka, pagadaygon ka. Maghaduol kami galing mo ang mahal uban sa pagpaubos sa among kaugalingon. Maghaduol kami galing mo ang mahal uban sa pagpataas sa among mga bagay. Magasinggit, mag-aawit sa pagmayam, magadagig, magalukso, magasayaw. Pangalan mo ay gabayaw. Magasinggit, mag-aawit sa pagmayam, magadagig, magalukso, magasayaw. Pangalan mo ay gabayaw. Jesus, pagadaygon ka, pagadaygon ka, pagadaygon ka. Magpapasalamat kami kanimo, Ginoong Hesukristo, pagangayo mo. Pinganiganing kalibutan, aron kami may kalawasan. Angayan ka nga pasirunggan, o kiligod kabayran ang kaayo mo. O dili mahitutan niya mo.
Diyos sa matag usa ka kinabuhi Lord God, maayo kay ka nga Diyos Lord. Hallelujah, angayan kang pasidunggan, angayan kang pasalamatan Lord God. Tungod Lord sa iyong pagkamaayo Lord God, gani Lord namatay ka dira Lord God sa krus sa Kalbaryo aron Lord makabaton kami kaluwasan Lord God. Hallelujah, hallelujah, takos ka nga pagadaygon Lord God, takos ka nga pasidunggan Lord God, kay ikaw lang Jud ang dapat matubay sa among matag usa ka kinabuhi Lord God. Sa matag adlaw Lord God, gusto ka namo makauban Lord God, kay gitinguha kanunay namo ang imong presensya Lord God. Hallelujah, nga papuno kanunay ang among kasing-kasing sa imong presensya Lord God. Hallelujah, kay nasayod kami Lord God, kung wala ka Lord God, wala gyud kami mahimo sa ang matag usa ka kaugalingon Lord God. Kay Lord, ikaw among dalang panan Lord God, daliwala man sa mga pagsulay Lord God o mga kagul-anan Lord God, ikaw lang jud ang among kasumbungan Lord God ug among magdadapig Lord God. Hallelujah, hallelujah, yes God, hallelujah. Sa matagal lang gusto ko nga kauban ka, sa matagal ka sa tanang buhaton ko, gusto ko nga kauban ka, sa matagal lang, sa matagal lang, gusto ko nga kauban ka, sa matagal ka sa tanang buhaton ko, gusto ko nga kauban ka. Di nga kung dughan kay ikaw man, ang hangin nga gininawa, ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan, kay ikaw man. Sama ka usap pa. Sa matagal lang, gusto ko nga kauban ka, yes God. Sa matagal ka sa tanang buhaton ko, gusto ko nga kauban ka, kay ikaw man ang kanunay gitinguha, ning akong dughan kay ikaw man, ang hangin nga giginawa, ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang
giginhaw, Lord God, sa matag adlaw, Lord God. Nagapagkamila ilhan, Lord. Nga kami, Lord God, wa dyan mahimo kung wala ka, Lord God. Kaya ikaw ang naghatag, Lord God. Anamog kusog, Lord God. Hallelujah, labi na sa gininhawa kada adlaw, Lord God. Hallelujah, sa protection, Lord God, sa kadalanan, Lord God. Sa matag kusog, Lord God. Sa matag trabaho, Lord. Adunay kusog, Lord God. Tungod, Lord, ikaw ang tinubdan ng tanan, Lord God. Kaya wala isukod ang imong gugmangan hikanamo, Lord God. Og dili gyud kini matugad, Lord God. Og dili gyud ni maikatandi sa uban, Lord God. Sa mga bahandi, Lord God, niining kalibutan na, Lord God. Hallelujah. Angayan jud kang ibayo, Lord God. Angayan kang pasidunggan, Lord God. Kay takos kanining tanan, Lord God. Hallelujah. Yes, God. Alaykon ka, Lord. Yes, God. Ang gugma mo. Yes, God. Tukan kanunay nga bago kung dili mausas, God. Ang katahong sa presensya mo kanakong naghigon. Balaan ka, Diyos sa tanan. Daygon imong ngalan. Daygon ikaw. Daygon ikaw. Balaan ka, Diyos sa tanan. Daygon imong ngalan. Daygon ikaw. Daygon ikaw. Balaan ka, Diyos sa tanan. Daygon ko ikaw. Balaan ka, Diyos sa tanan. Daygon ko ikaw. Daygon ko ikaw. Yes, God. Daygon yung kanamo, Lord God. Pasidunggan yung kanamo, Lord God. Tungkol sa iyong pagkamaayo, Lord God. Hallelujah. Tungkol, Lord, imo kaming giluwas, Lord God. Angayan lang yun kami nga mudahig, musimba, muyok po, dahil sa iyong pangalan, Lord God. Hallelujah. Kikining tanan, Lord God, imong nakita. Di kini masayang, Lord God, dahil sa imong atubangan, Lord God. Hallelujah, Lord God. Dalaygon ka sa walay katapusan, Lord God. Angayan kang pasidungan, Lord God. Hallelujah. Ikaw ra jud ang matuboy sa matag usa ka kaugal nimo, Lord God. Hallelujah. Dalaygon yung pangalan sa walay katapusan, Lord God. Dungog og himaya diha lamang kanimo, Lord God. Akong ginasalig o ginatugin ang tanan, Lord God. Diha lamang sa imong buhing ngalan o pinaagi sa pangalan sa bugtong sa imong bugtong nga anak nga mao si Jesus. Among buhi nga Dios ug manluluwas. Amen. Adria karon. Amen. Singgit og amen. Ay nay. Amen. Amen. Malipayon jud tay so no. Tungod kay maayo kayo tong buhi nga Dios. Praise God. Saway langay-langay son, sayo naman gid mo sa kong kuan Adria. Anong itindog ko? Sayo naman gid mo sa akong bahin Adria. Mong pagkolekta na sa inyong kadaugan. Testimony ninyo
giunsa ninyo giunsa mo pagatiman sa tumbuhi nga Dios sa wala pang Domingo o naanang Domingo. So ayun na lumlumig son, ayun na isos sumulsa ipagawas na son, sulti na aron nga madayeg na to tumbuhi nga Dios pinagi po sa pagpasalamat, madayeg naman pinagi sa pagkanta, dayon po nato siya pinagi sa pagpasalamat, bungat na sa atong mga kadaugan. Amen. Luya man. Isa mo next on. So, may napag yung suno. Kaana ta pa nga, balik ko na. Pero, iksoon, tiyanta mo, bisa pa nagpalik-balik ta. Diligyo ta, pulan. Magpasalamat sa Ginoo kay maayo ang Ginoo sa mong nabuhi. Amen. Sa kuwang testimony mo iksoon, i-share na ko sa ang kaintang sa kuwang iksoon, sa masayod mo nga. Kung pagpanarbaho dito ron sa pantukan, muradyo to kuan murisay na dyan ko dito kay mura dili na dyan kabubutong sa kuan kay akong atlo imbes kay nanikamot ko makuhaan na nung sobragatos muna nga sinuna ko mahawa na dyan ko sa akong itrabuhan magkatuol ko din kay kung una-una pa ako dito kung mo stars pantukan murag hawaan dyan nga mag-isod ako simba ko din niya sa mga katis prayer hindi na ko katambong una nga ako yung angko sa Ginoo nga kung sa may angay yung buhato na ni nga pagbubutuan pa kahit sa Ginoo yun nga dito ko kung diyan ako nga desisyonan dyan nga muhawa na lang dyan ko dito sa akong trabuhan magpabayan ko kay wala man dyan akong iplansi imbes kay nalingkamot ko dito ako panoy makuhaan ang pinadlaw 150 ako ang allowance matag adlaw niya mas kapay labot maplatan pa ko samantala nga nara din ang trabuhan nasa matara na hapit una nga nakubuka na siguro sa Ginoo nga dinin ako salamat ko sa Ginoo nga madadagan ko nuna nga dani na ko manarbaho kaya dito murag di ko anjud ba ginat-inat ko sa yawa nuna ko nga dito ko dito kaso una hindi ko katulog kay ipakita natin nga babae pa akong gusto mo pero sige ang pokot Ginoo nga sa angay buhaton kita di ko samaagi nga dani ugma mo pa ko technician leader dito nangita na ko sa among ninong diya nga manager sa ako nga patrapuon ako niya salamat po dyan ko nga madayon akong klaro nga tingin ako ay usa ba ang atong kwan pagpangalagan maputol-putol dyan dong naalit dong di na ko katambong mga buratos Ginoo magka na sa kwan di na ko kaani una salamat ko nga tingin na lang dyan kasi mga kwan kong kasikina gasto naramada doon na pong trabuhan nga maayo dyan ang Ginoo kasi tinood abi dyan ang kalisdanan na ako nga higian karon mo nag-ingon nag-ingon, mudawat mo ba dahil tao? Katakyasan, mudawat mo tao. Maay ka ng kwan ba, mudawat ang maayo, mudawat mo katakyasan. Kaya isod mo kayo, magsigil ang tao. Kwan, mugaway ka nun ay watay katakyasan. Mudawat, may kuwan ay malimba. Kasi iso naman. Hindi naman mo, kita mo sulay ko tao. Kalisod, soon. Yung anak mo yun yung lagat, kung nakita yung kalisod. Muna ako ang grabe ang kaisod sa kong kaya karong isa matibog ko ba ma-express mo kayo sa akong pag-una-una pero silang ay na may Ginoo nga mo tapang sa tuwa. Amen. Amen. Salamat kaya sa imo ang testimony.
So, mga igsoon, nga nakita nato ang pagpamuhat sa atong igsoon, sa kinabuhi, nga diin iyahang giampo sa Ginoo ug ni anak naagi ng katubagan. Amen. So, mga igsoon, trust in the Lord and your tani. Amen. Trust in the Lord and lean our understanding. Amen. So, kisay mo sunod? Babay, pasalamat dia. Ano naratagoy ko? Ako ba yung pasalamat? O mahatag na imuhalag ng awit? Sino yung gusto muhalag ng awit dia? Kanta ka, Jess? Salamat ka. Maganda ka. Salamat po sa mo kay Skan, anong Skan. Yung sa aking kasarila kay Marap. Dahil naman sa akong kasing-kasing na napakagkalain niya. Runay ka lang po ba niya? Kung Marap, dinis ako niya. Marap, nakaanak ko na. Nagkasarsi ko na ako na. Nagpa-sayo ko yun. Ito ko labi na. Labi na ko na sa akin lang. So, masayo ko kay ito sa mga Marap. Parang naik ka, nakoy ka po ka. Hindi ko sipin, pero murag na nakoy ka na rin sa ilaha. So, ano ko na, kung permit ko yung sabi ko na masunod sa balay, hindi ko kay pila ka tumikuhan ng mga 1 month o kasi masimba kayo. Tungod lang ato, ganang ko na, ganang makaunan ko na. Masimba, garaan na. Ano ko balain? Nakakanang makita na ko sila na kanang kuhan, kanang makita na ano ko na. Sabi na, tumubuhan ni nila. Uy, kung isang kalagot na yun. Dili na kayo ko niya. Ano ko na. Hindi lang ko magkuhan. Hindi lang ko isitin sa ako mo. Hindi ba alam na minaw na yung buhay. Wala na lang sigahan ng buwa. Ano ko na. Paminaw na lang ko sa balay. Pwede raman. Una, mas nindot yun. Huwag ka lang. Malasing yun ko na. Simbahan. Kung dari ako na, kapag ko kung kaya Kevin Day, kung hindi ako niya dito sa balay, o kaya layo pa sa mga, kaya ano siya pa, layo pa kayo niya, ako na. Kaya, sa lang ko niya kung dari kayo. Kaya nang, ako ba nang ate sa ulo ng bahay, kaya ako na isa sa kami, wala si ate. Ako na, kasi nakuha na ko, kasi nasa mga niya people na rin, sa mo kayo, kanya-kanya, cellphone dari anak ko sa mukha niya, ano ko na. Pero gusto ko na, kanang kapay ko dari anak, tingko mga people, nakanta-kanta. Dito ako kay, pagulag kayo, pero nanan niya, gusto ko na, ito ano man na, gusto ko magkatigong yung minta na ng mga ito. So, nag-buhat yung activity dito na magluto-luto taga Martes, niya magkuhan. Niya pagkanya na sila na, kung Martes, nanan niyo sila sa kuhan na, uy, Lai, dili naman naman kailangan ng kauban. So, dito ko na lain na, okay, hindi ko kailangan ka ng kauban. Puto na yung lakaw ko,
Wala, dali, balik, dali na sa dito, joke, dili na, oy, napasakitan ako ninyo, so wala, dili na ako kailangan mabalik kasi, kung na siya na, nagkala sa nalang, dito na, so dito na lang, dito ako musimba, dito na, tapos simay ko na, wala, dapat ko dito ako musimba, okay, buwan man, dito ako, mas dito ako nadasig, okay, bravo, Amen. Salamat kayo sa atong igsoon nga nanghatag og testimony nga sa iya Ginoo gyud. Magyud tinubdan sa pagkamapaubsanon. Una, sindugon nga natong kinaya sa Ginoo kay anong gitawag ta testohanon tungod man kay Lord Jesus Christ. Amen. So, naday mo halad og awit sila nanamuhala to gawin may son sila Hana o si Sheila. So, God bless.
love me. At the cross I bow my knee, where your blood was shed for me. There's no greater love than this. You have overcome the grave. The glory fills the highest place. What can separate me now? You turned the veil. You made a way. You said that it is done. You turned the veil. You made a way. When you said that it is done, you turned the veil. You made a way. When you said that it is I know you love me. At the cross I bow my knee, where your blood was shed for me. There's no greater love than this. You have overcome the grave. The glory fills the highest place. What can separate me now? You turned the veil. You made a way. When you said that it is done, you turned the veil. You made a way. When you said that it is So, salamat kayo sa inyong ikanta at the cross. Amen. Tungod sa cross, atong sin na imong loss. Amen. Dalay ko ng buhay nga Diyos. Dalay ko ng buhay nga Diyos. So, magto na kita sa pagpamati sa pulong sa Diyos. Amen. So, ato na andamon atong unang huna. Labi na gyud ang kasing-kasing nga maoy sagwagan sa maong lisod magpulong sa Dios. So ang ginahatag sa atong mamulong Pastor Jeffrey Cañales. So, maayong hapon sa tanan. May nandamon na ba ang matagusan ng makapamati sa pulong sa Ginoo? Amen! So, praise God. Salamat kayo sa mga kaigsuunan na mianhi aron nga makigduyog na usab nga ato ang himayaon o galagaran ng atong binga Dios, atong simbahon ang pangalan. Kay tungod kay maayog yun siya sa itong mga pinabuhi. And syempre, salamat po kayo sa mga mibarog aron nga testify sa kamaayo ang Diyos na silahang mga kogalingon. Amen? Amen. So panahon na usab nga atong paminawon ang pulong sa Ginoo tungod kay atong oras 4:20 na.
Atong abrihan ang atong mga Biblia mga kaigsunan. Magabarog usap kita. Diha sa Marcos Kapitulo 16. Marcos Kapitulo 16, versikulo 1 ngadto sa 8 mo ni ato ang teksto ato ang pagpaminawon pagambitan karong kahaponon mga kaigsunan. Mao kini ang panahon na kaniadto na banhaw ang atong Ginoong Jesucristo. Nagkanayon ang maong pulong mga kaigsunan sa paglabay sa adlaw ipapahulay. Si Maria Magdalena, si Maria nga inahan ni Santiago, o si Salome, na malit o mga pahumot aron at idibog sa lawas ni Jesus. Kung sayo kaayo sa Domingo sa buntag, sa misubang na ang adlaw, may adto sila sa lubnganan. Sa ilang sa ilang pagpanglakaw nag-ingnanay sila sa may atong paligiron sa bato. Aron pag-abli sa lubnganan, dako kay kining batuha. Unya sa pagtan-aw nila, ilang nakita nga naligid na ang bato nga gitahon sa lubnganan. O sa pagsunod nila sa lubnganan, nakita nila dito sa ang usa ka batan-ong lalaki. Naglingkod siya sa tuo nga daplin ug nagsulog og puting sapot nga taas ug nangalisang sila apan ingon sa kanila, ayaw kamo kahadlok, kita kamo ang Jesus nga taga Nazaret, ang gilansang sa krus, wala na sa daigdig, napanhaw siya ug nanawa ang ilang gibutangan kaniya. Nakawinoon kamo og suginli ang iyang matrunan, lakip si Pedro nga si Jesus naguna kaninyo sa Galilea. Ito niya, inyo siyang makita, sumalak sa iyang gisulti kaninyo. Busa nanagang sila sa ilang pagpanggula gikan sa lubnganan tungod sa kakulba o kalisa. O wala sila manulti kang bisan kinsa kay nahadlok man. Tama kay sunan. Almost praises and Heavenly Father, thank you so much, Lord, for this another afternoon, another hour that you've given us, Lord. The another opportunity to listen your word this afternoon, O God. Salamat, ikaw naghahatag usab ka namo og kalig-on aron nga kami makapadayon, padayon o makalaghutay sa pag-alhagad niya kanimo. Lagi-lagi Ginoo sa mga bulhaton ni imong isangon nga ni kanamo Ginoo. Salamat sa maayong panahon nga imong gihatag ni kanamo. Usa pulong nga kami makadungog dinhi mo rasa may tuod sa pagabanhaw nimo Ginoong Jesucristo kaniadto. Lord, dako gyud ang among pagtuo ug pag-ila nga ikaw namatay ug nabanhaw Ginoong Jesucristo. Gali ikaw anak karon sa tuo sa amahan, nagalingkod ug nagapangaliyo po gani kanamo. Ginoong Dios, galabing gamhanan ang yan kang amo ka sinunggan, alaran sa tanan namong mga pagabuhaton. Yatungod ang ayan man kang mudawat sa tanan mga kaymayaan o kadungganan Ginoo. Lord, salamat kaayo sa imong pagabuhaton karon sa mong kinabuhi. Another learnings na usab Ginoo nga amo ang may katunan karon. The way that we study your word, O God, this afternoon. Thank you so much, Holy Spirit, nga ikaw magapumuhat sa matagusan mo ka mga kasing-kasing mga panghulana. You allow us, Lord, nga magapamuhat kini kanamo, O God. Dalaygon ka sa walay katapusan, Ginoo. Gusto na mo, O Diyos, nga kami mapuno din haasi mo maminsahin. Aron Ginoo nga sa dihaw mahuman kami din masa, uniya, puno kami dinaasim mga pulong, dili yung makawang ang mga pag-anhi Ginoo. Kundi O Diyos, mapuno, dinaasim mga puluhan ng pulong. Dalaygon kayo imong pangalan O Diyos, sa ulit katapusan, kanang kadungganan di alam mo kanimo Ginoo Jesus. Ang dala mag-iunot akin. Mga maglingkod ta. Okay, so once again, good afternoon ka natong tanan mga kaigsunan. Tungod kay karon Domingo, galing ina-celebrar sa mga kadaghanan karon mga kasimpahanan. Kung
ang atong Ginoong Hesukristo paghandom nga sa nabanhaw. Dili tungod kay nagbuhatan niini, kay tungod kay dako jud ang atong pagsalig, pagtuog nga karong adlaw nabanhaw siya. Kaya nasahid man ta makaigsunan nga kay usara jud sa nabanhaw. Kay kausara man pud siya namatay. Katong Biyernes, paghandom lamang kadto nga siya namatay. Amen. Dili same sa uban, kailangan yung pagtuo nga patay jud ang Ginoo. Sanglit kitang makristohanon, kausara man jud namatay ang atong Ginoo o kausara po siya nabanhaw. Amen. Ginabuhat lang nato ang pagsulti may tungod sa pulong sa Ginoo, may tungod sa pagabanhaw aron nga mapahinumduman kita. Kung unsa pud kay importante, gano kinahanglan man yung mabanaw ang atong Ginoo nga sa Kristo. Unsa may makuha niya naabay bili ang iyang pagabanhaw? Gano kinahanglan man kiniisgutan? Gano kinahanglan pa man isgutan ang iyang pagabanhaw? Importante ba nga atong Ginoo mabanhaw? Amen. Kay tungod kung wala mabanhaw ang atong Ginoo sa Kristo, usa nadihaa. Kung wala sa mabanhaw, mahimo siyang bakakon. Sanglit ang atong Ginoo sa Kristo sa wala pa siya mamatay o nabanhaw, ginasulti na niya kung unsay may tabo kaniya sa unahan. Nagaingon sa anak sa matinunan, ang anak sa tao kinahanglan magantos, mamatay, apan sa katulong adlaw mabanhaw siya. Basahon gud nato ang Matthew chapter 16. Okay? Wala panahon nga ipahibalo pa lang ni Jesus Christ kung sa'y may tabo kaniya sa unahan. Sulti niya ganha sa iyang mga tinunan. Mateo Kapitulo 16, versikulo 21, ngadto sa, okay, 21 lang ta, okay? Matthew chapter 16, verse 21, ang pulong diniya, gipasidan-an ni Jesus ang iyang mga pag-antos o ang iyang kamatayon. Verse 21, so kani atong higayuna, diklaro na gayon ni Jesus pagsulti ngadto sa iya mga tinunan nga kinahanglan mo adto ako sa Jerusalem aron paantuson pag-ayo sa mga namunuan sa mga Hudyo o sa mga pangulong pari ingon man sa mga magtutudlo sa balaod patyon ako nila apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw ako. Kasi mabanhaw? Amen. Si Jesus Christ maoy mabanhaw. So wala pa lang ang mga panghitabo sa iyang mga pag-antos, ang iyang kamatayon, ang iyang pagabanhaw. I-predict na ni Jesus Christ kung unsay may tabo kaniya sa unahan. O ganong nag-isgot na kita ang pagkabanhaw, kay sanglit ang atong Ginoo sa Kristo, naiapil man kini sa iya ang panulti kaniadto sa wala pa may tabo. Aron gayon nga mapamatud-an ang atong Ginoo sa Kristo, dili bakakon. Amen. Nasabtan na itong mga kaigsunan? O usap po sa mga hinungdan, nga kinahanglan nga isgutan nato ang iyang pagkabanhaw. Kini, kay muan. Amen? Ha? Kapildihan kini sa kaaway. Kay kung wala mabanhaw ang atong Ginoong Hesukristo, o yan nagpabiling sa nganha sa lubnganan, wala ta karon nga lagad nganha kaniya. Nga naman, diha lagi sa iyang kamatayon o sa iyang pagabanhaw, adunay dakong kahimuan. Sanglit si Jesus Christ nagaingon sa iyang pulong, I am the resurrection and the life. Ako ang pagabanhaw o ang kinabuhi. Sanglit siya nabanhaw o nabuhi, kita usab tagaan niya o kinabuhi kay kita iya magibanhaw. Amen. Kita bang tanan gibanhaw na si Ginoo? Usa klase nga pagabanhaw kini? Mamatay ta ka? Ya diyan na tamingon nga nabanhaw mamatay ko sa lawas. Dili lang nagisgot na sa lawas, kundi ibanhaw usab kita niya diha sa espiritu. Kay kaniadto patay kita atubangan sa Ginoo. Ingon pa si Pablo sa Efeso Kapitulo 2, versikulo 1, diha sa espirituhan nga bahin patay kita kaniadto sa wala pa kita sa Ginoo. Efeso 2 Kapitulo 2,
Episo Kapitulo 2, versikulo 1. Kaniadto, patay kamo tungod sa inyong paggadautan o pagka makasasala. Meaning to say, we are all spiritual dead. Amen. So wala pa ang tao nga nakang Kristo, patay sa atubangan sa Ginoo, apan tungod sa gahom sa kamatayon, o pagabanaw sa tong Ginoo, o kita nagatuo nga kaniya o nangalagad. Walang hinungdan. Ano nangalagad ka? Nagibanhaw naman kaniya. Amen. Amen. Muna importante kayo nga atong isgutan po ang pagkabanhaw. Usa pa sa mahinungdan, ngano kinahanglan isgutan niya pagkabanhaw? Kay lagi, kinahanglan nga mabanhaw sa ano mo balik ngadto sa kalangitan, ana sa karon sa tuo sa amahan. Nangaluyop po gani kanato. Kay kung wala pa sa mabanhaw, walay mangaluyop po gani kanato. Walay mag-intercede gani kanato. Siguro maingon ka nga, ang ako ang higala, ako ang amahan, inahan, pwede man mag-intercede sa ako. Pwede na sila. Pero maluya na sila. Pero ang atong Ginoo sa Kristo, the way sa mag-intercede gani kanato, wa gyud pagkaluya nga na kaniya. Every day, every hour, every minute, ang atong Ginoo sa Kristo nagapangaluyo po gani kanato. Usa sa mga ebidensya ng atong Ginoo sa Kristo nagapangiliyo po nga ni kanato in Roma Kapitulo 8 versikulo 34. Roma Kapitulo 8 versikulo 34. May makahukom ba kanila nga sinasagaan? Wala. Si Kristo Jesus mao ang nagpakamatay o gibanhaw o atua sa satuo sa Dios og nangalyupo alang kanato. Amen. Usa sa mga hinungdan nga isgutan ang pagkabanhaw ni Jesus Christ kay kinahanglan nga mabanhaw Dios sa aron mabalik ngadto sa langit aron nga mangalyupo gani kanato. Amen. Usa po sa mga hinungdan nga kinahanglan isgutan ang iyang pagkabanhaw. Usa may hinungdan ano kinahanglan jud? So, ang importante makainisgutan niya pagkabanhaw. Kay kung patay sa nga nagpabihin din sa lubnganan, walay maghari diha sa mong kasingkas. Amen. Amen. Og lain panginungdan. Og ganong importante jud kay nga isgutan niya pagkabanhaw. Kay sanglit lagi nga siya anak karon sa tuo sa amahan. Kinahanglan sa mabanhaw. Kay karon na naman sa tuo sa amahan, kinahanglan nga mabanhaw siya kay kung patay sa nga nagpabilin niya sa lubnganan, walay mo kuha ka nato pagbalik. Walay mo balik aron takwaon niya. Amen. Aron dalon din na sa langit. Kinahanglan yung mabanhaw atong Ginoo. Amen. That is why Jesus Christ said, I am the resurrection. I am the resurrection and the life. Amen. Before pa ang teksto makaigsunan, before tamo ato sa tang teksto dina sa Marcos Kapitulo 16 versikulo 1 ngadto sa 8, ako usang isgutan ang versikulo 16 ngadto sa 19. 3 verses atong isgutan, muatras lang ta. Sa chapter 15 verses 16 verse 16 to 19. Okay? Mao kini panahon nga gibugal-bugalan si Jesus sa mga sundalo. Kaniadto. Wala pa gyud gana bitong gipaantos pag-ayo atong Ginoo. Ha? Wala pa nila gilansang atong Ginoo, pero ilasangay na ha. Ila pag gibugal-bugalan atong Ginoo. O sa gingon din na sa verse 16. Wala ang wala ka na uno na punin. Gidala si Jesus sa mga sundalo ngadto sa hawanan sa palasyo sa gobernador. Kaning gobernador dinhi mao ni si Pilato, no? Mao ni si Pilato kung basahon nato ang Mateo, the Gospel of Mateo, dina sa chapter 27, verse 27 to 31. Mao ni ang gospel, ang tuyo sa gospel Matthew, Mark, Luke, and John. Basahon jud mo ang kinatibuk-an. Kung kinsa ni nga gobernador,
Wala gisulat sa Mark, pero sa Mateo, giklaro niya na si Pilato. Amen. So, adunay palasyo ang maong gobernador nga mao si Pilato. Bugal-bugalan nila si Jesus Christ. Wala sila masay nga kini si Jesus Christ adunay mas halangdon kaay nga palasyo nga dili jud matarog. O walay kinutuban kay gini nga palasyo hangtod man sa kanturan. Amen. Gibugal-bugalan nila ang pinakahari sa tanang hari. 17. Unya gisuloban nila sila si Jesus ug kupo nga dagtong pula. Naghimo sila purong-purong sa mga sangang tunukon o gibutang nila kini sa iyang ulo. Grabe no? Kaya tungod lagi, ginaila sa uban, pipila ka mga tao kaniadto nga kanang Jesus o sa kahari, munang gibugal-bugalan po nila, nakuha sila kanang sanga nga tunukon. Dili basta-basta, tunukon jud unya ilahang gikuan sa ulo ni Jesus Christ, gipiit pag-ayo, sakit kaayo mga kaigsunan. Unya usa pa ilang gibuhat. Unya misugod sila pagyuko kaniya nga nag-ingon, mabuhi ang hari sa mga Hudyo. O gibunala nila gipak ang iyang ulo. O laliman ka ni ana ang atong Ginoo nga manuluwas mo'y tag-iya sa tanan. Gibunalan nila glipak ang ulo. Pero nganong gidawat magkini ni Jesus Christ ang tanan? Ganong si Jesus Christ wala may reaction nga nasuko sa o mipagawas ba siya sa iyang garbo nga iyahang isulti ngadto sa mga sundalo? Ayaw na ninyo himua kay Dios na bako. Mapabusanon kayo, Dios na gani na, pero ikalimtan niya ang iyang pagkasiyang. Naiuban, tao ra tinuod, pero nagpaka-Dios. Pero ang Dios nga tinuod, ikalimtan niya ang iyang posisyon. Pero daghang mga tao karon nagpa-Kristo. Sila daw ang tagiya sa tibuok kalibutan. Grabe no? Unang lahi jud ang kinaya ni Jesus Christ. Amen. Kaysa mga tao nining kalibutan na kusog kaayo mo angkon og mga posisyon, pero atong Ginoong sa Kristo gikalimtan niya ang iyang pagkasila. Gidawat niya kini tanan kay nagtan-aw sa kanimo kanako ug kanatong tanan. Amen. Kasakitan, pagdagmal, pagbugal-bugal, pagsagpa, pagluwa sa mga tao nga kaniya gidawat niya kining tanan. Kay gusto niya maluwas ka. Amen. Gibunalan nila si Jesus Christ og lipak. Siyempre, bunalan nila si Jesus Christ sa ulo ni Jesus Christ. Siyempre, naadjud to'y may tabog yun nga kanang bunog sa ulo. Amen? Pero wala sila masayod. Nagkatawa kung apil ang yawa ang nagtanaw may tungod sa nitabok ang Jesus Christ. Pero wala sa masayod. Kung gibunalan man si Jesus Christ, kung lipak na kahoy ang iyang ulo, pero wala masayod ang yawa nga siya di ay ang pili di ay. Amen. Amen. Gidugmok dayto ni Jesus Christ ang ulo ni Satanas. Meaning to say, tanang plano ni Satanas giguba sa tuang Ginoo. Amen. Kay gusto sa yawa nga kitang tanan malaglag ngadto sa kalaglagan nga moong perno, kaya pinaagi sa mga pag-antos, pinaagi sa mga labod, pinaagi sa kamatayon, pagkabanang Jesus Christ, naghantang ng luwas. Lalo ni Satanas, wala nagpadayon. Unsay giingon dinaa sa propesya sa Dios, sa dihang nahagbong ang tao sa pagpakasala. Genesis chapter 3, mga kaigsunan. Ang ingon pa sa Dios kanha, sabitin nga maong Satanas, kay tungod sanglit nakasala man ang tao nga si Adan o si Eva, may pahamtang og silot ang Dios nga kanila. Apila po nang bitin ang yawa. Verse 14, Genesis chapter 3 verse 14, og ang Ginoong Dios miingon sa bitin, tungod niini silutan ka, ikaw lamang sa tanang mananap
ang may agom ni ining tuluha. Sukad karon magkamang ka na pinaagi sa imong tiyan ug magkaon ka nag-abog sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Himuon kung magkaaway ikaw o ang babae ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmo ko niya ang imong ulo ug paakon mo sab ang iyang tikod. We need to say the word iyang. Wala nagingon nga sila. Usa ka offspring o kaliwat sa babae. Your offspring and her offspring nag-refer ni nga na kan Jesus Christ. Mahimong kaliwat si Jesus Christ sa babae kay tungod kay magkatawang tao man siya. O sa ingon din na paakon mo ang iyang tikod. Mao kadtong mga pag-antos nga nahiaguman sa tong Ginoo pero wala sa masayon nga gibunalan din ni Jesus Christ ang iyang ulo. Amen. Gidugmok ni Jesus Christ ang iyang ulo. Meaning to say, tanang plano sa yawa gipugnan sa tong Ginoo. Pinaagi sa mga pag-antos. Pinaagi sa kamatayon. Pinaagi usab sa iyang pagabanhaw mga kaigsunan. Padayon ta verse 20, humanila, bugal-bugali sa Jesus, giubuan nila siya sa kupo o dagtong pula, o gisulubang pagbalik sa iya koglingong sapot, o gidala nila siya sa gawas, aron ilansang sa krus. Nakahinumdum mo katong duha ka kriminal, naluwas ang isa, ang wala. Niya namatay na lang si Jesus Christ silang duha wala pagyapon. Kasi pasabot niya na taas sila kinabuhi kaysa kan Jesus Christ. Nganong na sayuman og kamatay si Jesus Christ. Alas 3 sa hapon namatay. Pero katong duha kriminal gipang unalan naman lang ang mga umaso ang ilang kalawasan, ilahang mga sagriang, mga bitiis para lang yun nga mamatay sila kay nilinog man to kay basig makatakas daw. Ipangtiwasan na lang. Atong Ginoo namatay. Namatay ug una si Jesus Christ kay tungod kay nasayod ta so wala pa lang ang paglansang nga na kaniya gipabunalan na siya. Kay mao to ang gipabuhat ni Pilato nga sa iyaha kay wala lagi nakita si Pilato nga mali nga kan Jesus Christ. Gipabunalan na lang. Daghan mga dugo ang awas gana sa kalawasan. Kanya pagbalik na kang Pilato, nagsabot ang mga tao nga ilansang siya sa krus. Mituman na lang po si Pilato kay usa lagi ka dali lagi usa ka politician, madaot ka. Kung dili ka mutuman po sa mga tao nga nakita nimo nga mas daghan ang niingon nga ilansang siya sa krus. Kasi kung nawala nimo kung pili ka ni atong gamay lang niingon nga ayaw. Kasi madaot imong posisyon. Amen? Pero kaya na karon, apit ang kulit apan ha, kanang pagboto na po. Ganun po manggawas ang mga kwarta. Para lang yun nga botohan sila. Mauman yun na ang mga politika. Muna nga gilansang sa cross ang atong Ginoo. Before pagani, ipaansa pa siya sa cross, layo kayo. Hantod gani abot sila si Jesus Christ in the road of Golgotha, sa dapit nga dito sila ilansang. Ato balikon nganong ang duha ka kriminal wala man mamatay dayon. Kaya wala lagi sila gipabunalan. Dito dayon sila ilansang. Dili dayon ka mamatay kung imuha lang palat kundi ang imuhang ilansang. Amen. Wapot pa kag mga pila ka adlaw before ka mamatay. Anto na lang maurot imong dugo. Kay imo na sa mga tao kaniadto kay mo na ilang death penalty. Makabuhat ka di mayo. Magbitay ka din na pila ka adlaw. Anto ka mamatay ka, gituyo na kay para ang mga tao nga makita sa imo o sa inyo nga ilansang. Tulo mo ka buhok. Makaingon nyo sila nga di nyo ko magbuhat o dautan, di nyo ko mapatay, di nyo ko inana. Kaya basig may inana po sila, pareha sila. Wala ginabuhat. So, muna karon ha, ang atong Ginoo sa Kristo, namatay nyo sa pag-alas stress, kay grabe ng dugo, aming hawas, ganhak sa iyahang kalawasan.
Ya sa tong teksto mga kaigsunan, paspasan nato ni Mark chapter 16. Ano sa gingon din na mga kaigsunan? Sa paglabay sa adlaw igpapahulay, Domingo na, kay nilabay na ang Sabado. Ha? Si Maria Magdalena, si Maria nga inahan ni Santiago, o si Salome, na malit o mga pahumot, aron igihog sa lawas ni Jesus. Para po nga, dili mabaho, ilahaday yung malit sila o pahumot, para idihog sa lawas ni Ginoong Jesus. Unya, samtang sila naglakaw, wala palang gani sa sulugganan, nag-inanay na sila kinsa ka atong paligiron sa bato, no? Bukat na ba kayo ito? Di ta kasulod. Awa ha? O sayo kaayo sa Domingo sa buntag. Sa misubang na ang adlaw, miadto sila sa lubnganan. Sa ilang pagpanglakaw, nag-inanay sila kinsa may atong paligiron sa bato. Aron pag-abli sa lubnganan. Dako kayo kining batuha. Unya sa pagtanaw nila, taas kayo ang ilang paglakaw. Pagtanaw nila mga kaigsunan, ha? Ilang nakita nga naligid na ang bato nga gitabon sa lubnganan. Siyempre, hunona nila karon, naabre man eh. Answered prayer man eh. Or gikuha o gikawat ba ang patayng lawas sa itong Ginoo? Pagtanaw nila, naligid na ang bato nga gitabon sa lubnganan. Kung sa pagsulod nila sa lubnganan, nakita nila dito ang usa ka batan-ong lalaki. Isa man eh. Isa man yung batan-ong nga lalaki. Naglingkod sa tuo nga daplin o nagsulob o puting sapot nga taas o nangalisang sila. Ang gisulat ni Mark diriya, usa ka batan-ong lalaki. Pero pagbasaw nato ang Luke chapter 24 verse 4, nahimo ng duha ka lalaki. Awa ha? 24 verse 4. Lucas kapitulo 24 versikulo 4. Same lang gahapon na mapangitabuha para po masabtan yun nato ba. Samtang nagbarog sila dito, nga nangalipog, may tungod niini. Sa kalit, bitunga sa ilang tupad, ang duha ka lalaki, nga nagsulob og sulaw nga bisti. So, dili na batanon. Idara na tingalili, kuha pa na yung batanon. Ha? Pero same lang ha. Pero patubagon po nato si John, Juan kapitulo 20, versikulo 11, kinsa yun sila? Mga anghel ni. Ha? 20, versikulo 11. Apan si Maria nagtindog nga naghilak dito sa gawas sa lubnganan. Unyang miyukbo siya arong pagliling sa lubnganan. O nakita niya dito ang duha ka anghel nga nagbistig puti o naglingkod sa dapit nga nahimutangan sa sa lawas ni Jesus. Mga anghel na ito di ay. So kung ato ang klaron pag-ayo kay may magudang ubang mga religion po nga wala magtuo kang Kristo, kanang Biblia, libog-libog ra kada, awag-wag ato pagkabanhaw ni Jesus Christ, libog kayo. Kang Mark, ingon usara daw, pag abot ito kang Luke, duha na po. Sa may tinuod niya na, may nana. Dili daw inspired by God o kuan ba kana bitong pulong sa Ginoo kay galibog-libog ra. Dili daw kana bitong kanang tinuod. Kay lahi ang pagpanulti. Siyempre, kung atong hinuuna na ang pag-ayo, usa-usa ang napakita, pero di ay napakita na po ng usa. Kung ato na pong ikulit, nahimo na silang duha. Inana ba? Amen. O niya, mga anghel na ito sa Ginoo. Si Juan nagpaklaro nga kini mga batan-on nga laki na naglingkod sa dapling nga nagsulob og puting sapot na taas, mga anghel na ito sa Ginoo. Amen. Para po nga maklaro pa jud nato ba? Ha? Mga kaigsunan? So mga anghel kani. Ha? Mga anghel.
sa Ginoo. Kung sa ilang gingon nga na sa mga babae. Verse 6 sa to ang teksto sa Marcos kapitulo 16. Verse 6, apan miingon siya kanila. Tuhani sila ha, sila kanila. Ayaw kamo kadlok, nangita kamo kang Jesus nga taga Nazareth. Ang gilansang sa cross, wala na siya dinhi. Nabanhaw siya. Tanawa ang ilang gibutangan. Kaniya, lakaw hinuon kamo o sugili ang iyang matinunan. Lakip si Pedro nga si Jesus nagpuna kaninyo sa Galilea. Dito inyo siyang makita, sumala sa iyang gisulti kaninyo. Una ang yun sa anghel. Mga kaisun. Sa first service nato kaganiha, sa John Mi nagisgot ang pagabanhaw gapon ni Ginoong Jesus. Sa second service sa Bless, sa Mateo Mi, ang pagabanhaw gapon ni Jesus Christ. Dinia, sa third service nato sa Mark ta. Amen? Sa Marcos ta. Diya sa verse 8, nanagan ang mga babae. Nanagan sila sa ilang pagpanggula, ikan sa lubnganan, tungod sa kakulba o kalisang, o wala sila manulti, kang bisan kilsa, kay nahadlok man sila. Iwan naman po ang Mark sa sulat na nangahadlok sila, wala sila manulti. Pero nga nung nag-ingon si Lucas, diya sa 24 verse 9, nanulti man lagi sila. Basahon na to ha. Luke chapter 24 verse 9. Ang sabay tinuod ani, nanulti o wala nanulti? Basahon na to ha. Lucas 24 versikulo 9. Na mauli, Lucas 24:9, na mauli sila o gisugilo nila king tanan ngadto sa 11 ka apostoles o sa uban ang mga babae mo si Maria Magdalena, si Juana o si Maria nga inahan ni Santiago. Kini sila og ang ubang mga babae nga kauban nila nanugilo ni ini mga butanga ngadto sa mga apostoles. So may tinulan ni nanugilon o wala. Siyempre, kung imuhan na pong hinumduman karon, kay putol manggod kang Mark, siyempre, tungkol sa ilang kalisang, wala sa sila nanulti. Pero niabot ang panahon na ilhaga pong isulti. So, yung anak karon mga pangitabo mga kaigsunan, di na pareho sa uban nga, mingon sila, di lagi na pulong sa Ginoo ang Biblia kay libog kaayo. Ewan si Mark, usara daw kabatanon, pag-abot kang Luke, duha na po. Yan ewan si John, mga anghel man di ay. Ingo si Mark, wala nanugilon ang mga babae sa mga tinunan. Pero kang Luke, nanugilon. Pero kung ato lagi usahon tanan, ang gospel, Matthew, Mark, Luke, and John, same sa 7 sayings ni Jesus Christ. Dili nimo mabasa tanan sa Mark ang 7 sayings. Or sa Matthew ba, naatanan ang 7. Kung dili, nagatibulaag na. Amen? Amen. Gi-collect na karon sa mga theologian o ilahang istalihan kung unsang pinakauna nga saying ni Jesus Christ. Amen. The same ni ini karon mga pangitabuang mga kaigsunan. So nanugilon ang mga babae bisan nga hadlok sila pero tungod kay mas mihari ang kana bitong ang ilahang kalipay nga kinahanglan isugilo nila. May tungod kang Ginoong Kristo nga nabanhaw si Jesus Christ. Amen. Inanak po ta dapat mga kaigsunan. Lamat tingali tayo kahadlok sa pagsulti sa kamaturan, pero kinahanglan nga maghari. Jud, ang kanabitong adunatay. Kanabitong masulti, kaisog, nga masulti nato ang pulong sa Ginoo. Amen. Dapat tayo kahadlok, magduha-duha ta. Pero, kinahanglan, dili jud nato pugan ang ato mga ngabil sa pagsulti sa tinuod o kamatuoran makiigsunan. Labi na hapit ang pagbalik sa tong Ginoo. Amen? Do you believe nga ato ang Ginoong Kristo mubalik makaigsunan? Hapit ang pagbalik sa Ginoo. O wala kita masayon kung kanus ang iyang pagbalik. Mismo si Apostle Paul sa iya mga pulong, wala po siya nag-iingon o exact na date, nga kana nga date o year, mubalik ang atong
Ginoo. Ha? Unsa giingon ni Pablo dinaa sa unang Tesalonica kapitulo 5 bersikulo 1 ngadto sa 2. Tan-awa nato ha. Basaw nato. 1 Thessalonians chapter 5 verses 1 to 2. Mga igsoon, dili na kinahanglan nga sulatan pa kamo kung kanus ang mahitabo kini mabutanga. Unsay gipasabot niya diri ang mahitabo ang pagbalik sa Ginoo. I mean, amen. Or himain, ginamain ni Pablo dinhi. Kung kanus ang kini mahitabo ang pagbalik sa Ginoo. Kamo mismo nasayod kaayo nga ang pagbalik sa Ginoo sama sa usa ka kawatan nga moabot sa gabi. Kasi mga kawatan dinhi makarelate mo. Joke. Ang kawatan dili jud na mananghid. Kung mangawat, kung mananghid gani ka, di ka kawatan, pagpangayo na. Amen. Manguha ko kanta dito sa kuana sa pitaka. Kawat na, dili. Amen. Amen. Dili na kawat, nananghid ka. Amen. Pero kung nanguha ka, kung yung ka nananghid, kawat na. Amen. So inana po ang pagbalik sa Ginoo. Dili sa mananghid. Kung kanus asa mo balik, aron ang matagusa, may nandamon sa kanunay. Kaya kung nagsulti sa kanus asa mo balik, ang tao magsalib. Kung mayroon ang Ginoo, 2050 pa kung mabalik, 2050 niya. Karon 2021 pa, nadugay pa. Amen? Yan ba ito sa YouTube na nag-predict? 2050 daw mabalik ang Ginoo 2051. Nag-predict po siya sa may tabo karon niya. Daghang po'y nag-ingon nga tinatinuod niya daw ang iyang prediction about sa pandemic. Dahil i-predict niya nga karon 2021, daghan daw may mong zombie. Tungod ana daw ang kuhan, titawagan na. Vaccine daw, daghan daw may mong zombie. Pero patay na siya, dugay na daw na niya i-predict. 2051 daw mo balik ang Ginoo. Buot-buot siya. Mismo gani atong Ginoo sa Kristo, gani kabalo, isa na inoon. Mateo 24. Mateo kapitulo 24. Mismo atong Ginoo sa Kristo wala masayod. Bisan og nasayod siya, pero kay lagi nakatawang tao siya, kinahanglan biyaan niya ang iyang pagka-all-knowing perfectly. Amen? Mateo kapitulo 24 versikulo 36. Kasi makabasa din na Mateo 24 versikulo 36. Mao ni atong last verse nato. Mateo 24:36. Pagibasa. Sa makusog, okay? Okay, tindo. Amen. Klaro kaayo nga mismo si Jesus Christ na mulong giangkon gali niya nga pati siya wala masayod kung kanus amo balik siya. Pati ang mga anghel ingon sa walay tao nga nasayod kanus amo abot katong adlaw. Kung say pasabot ni Jesus Christ ini ang iyang pagbalik. Amen. Walay nasayod bisag kinsa. Kaya daghang mataw karon nga nag-ingon nga 2051 daw mo balik ang Ginoo. So labaw po sila kang Jesus Christ. Apoy uban ibalik na si Jesus Christ sa Davao. Kunya frontadex sa Biblia. Kung ibalik na si Jesus Christ, wala na tayo makagutom. Amen? Wala na tayo pandemic. Wala na tayo mga disgrasya. Wala na yung hospital. Amen? Kaya ang Jerusalem na sa Davao. Kailangan po na nalibungan. Ano nang-mention man tayo ini? Wala man tayo nang-mention sa pangalan or denomination. Ang kalainan, araw nga dili ka malimbungan. Amen? Kaya sumalap pa sa iyo ni Jesus Christ, magbuhat sila sa ilahang pagabuhaton. Aron ang mga tao malimbungan. Amen? Moabot gali ang New Jerusalem, wala na yun ay kagutom. Amen?
Muabot na po ang bagong langit ang bagong yuta. Revelation chapter 21, imong pasasulat ni Juan, nga pinangga, iklaro niya din ang makaigsunan, o niya nakita ko sa verse 1, ang usa ka bagong langit ug ang bagong yuta, kinahato naman ang unang langit ug ang unang yuta, ingon man ang dagat. Nakita ko sab, nga migusad gikan sa langit, ang balaang syudad, ang bagong Jerusalem, nga gikan sa Dios, nasama sa kaslunong babae nga andam na sa pagsugat sa iyang pamanhunon. Ambak na sa verse 4, pahira niya ang ilang luha o wala na kamatayon o kasubo. Paghilang usang itinahanaw naman ang daang mga butang. Ano sa may tabo nga moabot ang bagong Jerusalem? Siyempre, gikuha na ta sa Ginoo. Mailhanin mo na kay wala na makabubot. Amen? Pahiran niya ang atong nga luha. Matingala ka ilang inyo Jerusalem pagawas sa gate taghag mga kabus. Amen? So contradiction. So mao na nga dili kinahanglan nga pawalihon niya ang iyang mga tinun-an. Ayan na mo pag-study kaya kura ang nakasabot din. Ha? Yung ano man, halayo na kayo sa kamaturan. Kung siya nakasulat sa Biblia, lahi ang interpretation. Oh. Pagpanglimbong mga kaigsunan. Nagapasabot kini sa gingong pa ni Jesus Christ, pagbantay ka mo sa mga mining nga propeta, nagpakarnero sila, apan mga lubo di ay. Amen. Amen. Ha? Muna nga magbantay kita kay haduol na yung pagbalik. So makapasigaw ni Jesus Christ, may ilahan ninyo, ako haduol na. Bumalik. Kaya ka mga mini mga propeta. Amen? Amen. Muna kita padayon sa pag-alagad, unsa man ang ato ang hiaguman karon nga mga sitwasyon mga kaigsunan, padayon ta nga magsimba nga na kaniya. Kaysa mubalik aron pagagwaon ta niya. Mga panindog ta mga kaigsunan. Okay, samtang mag-aawit ta, mamalandong ta sa tulong sa Ginoo. Ako kayo itong pasalamat nga sa Ginoo tungod kay kita yang giluwas, pinaagi sa iyang mga labod, pinaagi sa iyang kamatayon, pinaagi sa iyang mga dugo, pinaagi sa iyang mga paghago kaniadto. Wala kita nakabinipisyo ng ining tanan. Saglit na kita iyang itupang at pag-ato. At ang mabiton mga kaigsunan ang at ang mabitan ng Ginoo. Tanang tribo, inigalibutan ng pag-aawit ng munisipang anak kanina. Tanan magasimba diha kanimo o Diyos kami tanan magadali diha kanimo oh Diyos, sa kabukiran man o kabatagan, simbang ka sa tanang nilalang. Tanang tribo, ang tanang tribo magadaling diha kanimo, ang tanang tila magasugid nga ikaw, Jesus, ang tanang luman magarod sa imong kahalangdon, o Diyos ang katibuan o sa kanasuran, simbang ka sa wala.
ikaw si Jesus. Ang tanang luman magaluhod sa imong kahalangdon. Diyos sa katipuhan, usa ka nasuran. Simbahon ka sa walay katapusan. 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 Yes, Lord, pagkasimbahon ang iyong pangalan sa walay katapusan, Ginoo. Answer, Lord, we have breath, Ginoo. We continue to give thanks to you, Lord. Amo yung kang pasalamatan, pasidunggan, alagaran, hangtod sa kanturan, Ginoo. Kaya ikaw ang ayan man nga pagabuhatan ni ining tanan, ikaw nag-antos, namatay, o nabanhaw para ka namong tanan. Dalaygon ang imong pangalan, Ginoo, sa walay katapusan. Pinakalabing importante sa Ginoo nga isgutan na mo ang imong pagabanhaw. Isanglit o Dios, aron Ginoo ang imong pamatud-an nga ikaw matinud-anon sa imong mga pulong, Ginoo. Nga wala yung pagpamakak, pagpanglimbungan ha kanimo. O kinahanglan nga ikaw mabanhaw, Ginoo, aron ikaw magharing ha sa maksikasi. Aron ikaw sa Ginoo mangliyupo nga ni kanamo ugad. Aron ikaw, O Dios, magpuyo din na sa langit o mubalik aron kami pagakwaon, O Dios. Aron kami imong pagadalhon, Ginoo, diya sa David, nga imong giandam, Ginoo, sumala sa imong isaad, Ginoo, din sa 1 Kapitulo 14, versikulo 1 ngadto sa 3, Ginoo. Salamat kay Lord sa imong masaad, Ginoo, nga dili gyud mapakis o kamo kini ginatipigan, Ginoo, kanunay. Amo gyud kini gina-embrace, Ginoo, kay sanggit ikaw, O Dios, mooman ang kamatuoran, Ginoo. Ug wala joy pagpanglimbungan ha kanimo. Because you are the way to heaven. You are the truth, Ginoo. Wala joy pagpanikas nga na kanimo. And you are our life, Ginoo. Kay ikaw nabanhaw o naghatag usab og kanyang kinabuhi ngani sa among tanan, Ginoo. Salamat kay Lord sa tanan-tanan ng pagbabahatang pagi sa mong kinabuhi. Ikaw lamang gayud Lord ang amo ang pagatuuhan. Dili nimo tuo sa mga tao kung nagapaila man sila ang Dios, sila man ang Ginoo karong panahon na. Lord, dili kami mutuo sa ilaha. Diha gyud mi mutuo kung siya kasulat sa Biblia, aron dili kami malimbungan, Ginoo. Salamat, Ginoo, nga ikaw nagahatag ka namo og tinuod nga kaalaw. Heavenly wisdom nga imong gihatag ni kanamo aron kami dili malimbungan sa mga tao. Lord, salamat kay sa imong pagubad kanunay nga kanamo. Dalaygon ka sa walay katapusan ni matahom sa kapunon, Ginoo. Ang pagpasalamat, mga himaya, pagtuboy diha lamang kanimo ang tanan, Ginoo. Ang tanan makaimanong amin. Atong palakpakan natin. Karon na napunta sa lain nga bahay, no? Mao ang paghatag. Isa'y malipayon nga muhatag diya sa atong buhi nga Dios. Amen. Amen. Samtang ato pagakuhaon ang tithes o piring, isa'y adunay yung ginahin nga awit diha. Akong gitawag si Shay.
ginauling sa lapayanon nga bahin, Lord, ikaw magapanalangin ng ini. Samtang pagagamiton kini sa imong ministry, Lord, ikaw magapanalangin, Lord. Bisan pa sa nagahatag, Ginoo, bisan pa sa walang magahatag, Lord, ikaw Ginoo magapanalangin. Salamat, Ginoo. Dungaw ko bimaya, may baling anak kani mapasalamatan ikaw tungod sa mga lan. Amen. Okay, so ato mga announcement na to. Okay, so mga announcement na to karong Miyerkules padayon ang inyong prayer meeting din niya alas 7. Mga prayer requests tuwa ng tabangan sa mga pag-ampol. So padayon ato mabuluhaton. Oni check. Wala. Oni by the way, salamat sa ato mga kaigsunan nga nagangin ang panahon nga aron nga matambakan na po nato natambakan na yun ang giningakuan o ginya kuan na po ni kloringan na po ni. Okay, so salamat kay sa mga kaigsunan nga bigahin ang panahon aron pag-labor din sa kimayal sa Ginoo. Okay, di na ako ma-mention o ni after ni ini nga service samtang nag-snacks no ang mga adult mix ang kababainan ng makalalakihan. Hindi nga dapat magsabot mo aron nga pagasabutan ninyo ang yung coming anniversary po din yan. August na biya yung Adriano. Okay, magsabot mo so yung makuha ninyo katikaran, plano ninyo. Okay, so para po nga maandam. Ay lolo, maandam. So inana kanya mga batanon po unya mag-meeting kadali po no. So sinanglan nga natin makuan po. Okay. So kana lang atong mga pahinumdum di maayong hapon ka natin. Ato rin tagpa po niya. Log po na to. Praise God. Ako gani na tanan sa pagpanindog, atong pasalamatan nato atong buhi nga Dios na yung kahaponon. Sa kalampusan sa atong panibahon, bisan pa man sa mga pulong nga ilang ipadayag ni kahaponon. Samtang atong pag-awiton, walay makatandi kanino Dios. Hallelujah. Makatandi sa pagkamaayo mo, o dili masukod ang kadako sa gugma mo. Walay katapusan ang pagkagamhanan mo. Ikaw lang Diyos, o Diyos, ang angayan simbahon ko. Walay makatandi kanimo Dios, walay makatandi sa pagkamaayo mo, o dili masukod ang kadako sa gugma mo. Walay katapusan ang pagkagamanan mo. Ikaw lang Diyos, o Diyos, ang angayan simbahon ko. Walay katapusan, walay katapusan na pagpasalamat. Ikaw alagaran hangtod sa kahangturan. Ang grasya mo
Dios nini maong bulhaton karon. Mahimayaon o galaygon namo nga mahan sa langit Ginong Dios. Mapasalamaton kami diha kanimo sa imong pagkamaayo o Dios sa among kinabuhigan. Lord, salamat sa matag pulong Ginoo. Salamat nga diin kini among pagatipigan aron kini mo'y mugiya kanamo sa pagkinabuhing matarong o Dios ug sa paghulat sa imong pagbalik o Dios. Daghang salamat Amahan nga diin ang matag pulong mo kini mulig-on kanamo o Dios. Nga diin kami magamalahutayon sa among pagpangalagad. Magmalig-on kami tungod kay kanunay kaming gibusog nimo Dios sa imong mga pulong o God. Timbre ang imong pulong Ginoo. Nga din kini magapabilin sa among kinabuhi o God. Aron kami Amahan magapadayon. Kay kung wala ang imong tabang nga ni kanamo Ginoo, kami dili mahimo nga mapadayunon. Kung dili kami Amahan nagapangandoy kanunay diha kanimo sa imong pagtabang nga ni kanamo o Dios. Tabangi kami o giyahi kami sa kanunay sa among pagpangalagad diha kanimo. Wala kami kadangpan Ginoo, gawas lamang diha kanimo. Ikaw ang among dalangpanan o kalig-on o dali nga makatabang nga ni kanamo. Busa kami Amahan, dili mundang kami o Dios sa maong pagdayeg diha kanimo tungod kay ikaw man ang among dalaygon nga Dios sa among kinabuhigan. Salamat Amahan nga din kami magapadayon sa among pagpangalagad ug pagsimba diha kanimo uban sa Dios nung gugma diha kanimo God. Daghang salamat hini nga kahaponon. Daghang salamat sa imong pagkamaayo Dios sa among mata kinabuhi. Ilabi na sa mga katawan dining dapitaw God. Akong mga pag-angpo ang kaligon ug ang kadasig magahari sa mata ko sa nga kinabuhi God. Bisan pa sa mga kabatan-unan Ginoo, lig-una sila Ginoo. Tabangi ang mata ko sa kabatan-unan Ginoo. Nga din siya madasigon sa kanunay. Nga din ang pulong dili nila ikalimtan kun dili Amahan magagiyang nganit sa mata ko sa kabatan-unan Ginoo. Nga din sila Amahan mga lagad diha sa gugmang Dios nunugan. Salamat Amahan sa imong pagabuhaton sa among kinabuhi. O kini among ginapasalamatan ang ngalan ni Jesus. Amen and amen. The love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Yes, I love you with the love of the Lord. Oh, I love you with the love of the Lord. I love you with the love of the Lord. Amen. God bless us all.